안녕하세요. 아저씨. 오빠. 오빠. Karon dai kaon ko karon kan. Whatsi? Kaon ko whatsi? Karon gamit ko karon kan. Chopsticks. Ito yung chopsticks sa amin yun. Excuse me day. Karon, nagkaon ko karon. Tuluan ta mo kung saan paggamit yung chopsticks. Nindot siya eh. Saan mo karon mo eh? Ibutang mo sa stick dari simong tuloy. Patumoy mo niya eh. Tapos din sa diri anyaw naman eh. Sa baap ni sila eh. Nya karon eh. Balo, hinapon dire. Magkuha ko karon eh. Anao naman eh. Kaono naman eh. Zah. Nindot kasi na eh. Kaya dili ka mapazu. Kanisi yan nindot kanisi zu. Zu. Ano ang zima zu? Ha? Siya. Lamisa kayo na eh. Zah. Anna ni mo wato na na. Oppa. Anna ni mo walang oppa. Anna ni mo oppa. Oppa. Anna ni mo yung chopstick oppa. Guys. Anna ni mo oppa. Naminaw ka sa ako oppa. Guys. Maminaw ba? Magkamao ka sa... So paggamit sa chopsticks. Kaya saday. Maminaw mo na ako. Guys. Maminaw mo kayo ba? Di mo makatulong na. Di mo maminaw sa ko. Guys. Huwag mo yung ni. Guys. Ano ba? Ito yung tumoy sa chopsticks ni. Basi liwi pa. Butang iba ito luyunin yung sa. Ano. Bas patungan mo sa katulong mo. Ano ba? Ibig kabuta rin eh. Nice. Nagagawa mo na? Nice. Maminaw mo ba? Hindi mo maminaw ko doon eh. Minaw mo. Nice. Naon yun eh. Oppa. Maminaw ba? Luwan na mo ganyan. Aram kamao mo eh. Lain na sa kayo. Ako ni kamao. Ni kamo di mo kamao. Nice. Maminaw mo. Nice. Ano na eh. Basta Anna na dyan na. Anna, butang mo na eh. Anna ko ni matbango na siya ni mo na eh. Ay, maminaw ba? Di ba maminaw eh? Puya, tudlo niyo, di ba maminaw? Ay, di ba maminaw? Ay, kamu na eh. Di na sa matudluan eh. Kamu, lami. Ay, sama na eh. Di ba mo maminaw? Sa bagay katuyo na na. Ay, hindi mo na eh. Bala mo na eh. Bala di mo makatuloy. Ay, Oppa. Sige na eh. Magkulo eh. Ay,